nga ania nakita karon sa ato ang ikanapo nga series, part sa ato ang series nagkinabuhi. Part sa atong series nga nagkinabuhi sa katapusang mga adlaw. So gipasabot ini mga igsuon nga kita karong panahon na anaa na kita karon sa mga katapusang adlaw dinhi sa kalibutan. Dili sa atong kinabuhi. Tungod kay mubo ra kayo ang time frame sa atong kinabuhi, atong gipasabot ini katapusang mga adlaw dinhi sa kalibutan. So gipasabot ni nato mga igsuon nga kining katapusang adlaw sa kalibutan karong panahon na niingon na sila nagsugod ning niadtong sa panahon ni Ginoong Hesus. Apan kita karon tungod kay 2000 man kapin katuig ang miagi, ani ana kita karon sa gitawag nato og last of the last days. So kuyaw kayo. Pero malipayon ta kun naata ni Kristo. So dili na nato ang ikabalaka. So ani ana kita karon sa ikanapulo nga bahin sa ato ang siri o nga atong wali karon o atong sermon naguluhan kini mga igsuon og ang adlaw sa Ginoo. Unya akong gihangyo ang tanan nga mga kaigsuonan sa kongregasyon nga mutindog kita, manindog ta og atong basahon kining mga sitas nga atong gikutlo gikan sa Isayas kapitulo 13 bersikulo 6 ngadto sa 13. Akong gihangyo manindog ta mga igsuon agig pagtahod sa balaan pulong sa Dios nga atong pagawat-baton. So una, Isayas 13 versikulo 6 ngadto sa 13. So, akong gihangyo, ako'y mubasa sa versikulo 6 ug sugod. Pagkasunod kamo sa versikulo 7, dayon ako na sa 8 magpuli-puli ta hantod ta nga moabot sa 13 dungano nato pagbasa. Okay ra. Sige, mag-una kog basa. Versikulo 6 nagingon pag minatay kamo kay ang adlaw sa Ginoo duol na. Ingon nga kalaglagan gikan sa labing gamahanan kini moabot. Og sila mga lisang, hakpon sila sa mga kasakit o mga kasub-anan, mubati sila og kasakit sama sa usa ka babayi nga mga anak. Mahingangha sila sa usa-usa, magdilaab ang ilang mga nawong. Kaya ang mga bituon sa kalangitan o ang mga pundok sa bituon niini dili mohatag sa ilang kahayag. Ang adlaw ngit-ngit sa iyang pagsubang. Ug ang bulan dili mohatag sa iyang danag. Himuon ako nga ang mga tao nihit pa kaysa lunsay nga bulawan ug ang katawhan kaysa bulawan sa Ophir. Busa pakurugon nako ang kalangitan ug ang yuta matay-o gikan sa dapit niini sa kaligutgot sa Ginoo mapanon sa adlaw sa iyang pintas nga kasuko. Atoy duko atong mga ulo magampo ta. Amahan mo nga langit nun, salamat Ginoo nining manindot nga kahaponon imong gihatag kanamo, nining dako nga pribilehiyo nga kami makadungog na usab sa imuhang pagtulunan, pinaagi sa imong balaan nga pulong. Nagampo kami Ginoo nga nining kahaponon, ikaw magpanglihok sa among taliwala, pinaagi sa imong balaang espiritu nga maghatag kanamo og kaalam aron kami makasabot sa imong mensahe nga imong ihatag kanamo ning kahaponon. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan, pun-a Ginoo lugad ang among kasing-kasing sa kalipay o kalinaw ang among una-una sa among pagpamati sa imong mensahe ni kahaponon. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan, nagampo sa bako Dios nga himuo lamang kining instrumento, kining imong alagad nga tigpamaba sa imong balaan nga pulong ngadto sa imong katawhan. Kini among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Manlingkod ta mga igsoon. So daghan kanato nakadungog tingali aning pulong nga tribulation, no? Nakasinati naman siguro ta ani kay naa magini gibalik-balik magini sa Biblia kaning may tungod sa tribulation og ang Cebuano ana dako nga kasakit.
Dako, mo yung naganig dako nga kasakit, dili na sama sa ato ang na-experience sa atong pagkinabuhi, gikan sa atong pagkatao, pagamat mo natubot, hantod karon nga atong edad, ang mga kasakit nga ato ang nasagubang o natagamtam, wala ra na sa kumingking sa umaabot nga atong gisgutan nga kasakit. Mao ni gitawag ni siya og dako nga kasakit o tribulation nga kasakit sa Biblia. Mao na nga aduna pag dako nga kasakit sa kasaysayan ug daghan mangutana nga unsa ba kana kadautan. Daghan ang mangutana kung unsa ba gina kagrabe ang maong kasakit nga moabot dinhi sa yuta. So ang uban moingon nga basin mabuhi pa ko ana, mangita lang kog paagi nga makalikay ko ana, no? Moadto ko sa bukid, mutago ko dito, magtaod ko dito balay nga lig-on kayo, na solar system, solar na panel kay ron dili na ko magkinahanglan og kuryente gikan sa gawas. Safety na ko ana. Mga igsuon, ang tinuod lang, wala gyud tay kataguan kung moabot na ang pagpanudya sa Dios. No? Daghang gihisgutan mahitungod niini. Pero ang atong pagpangandam sa atong kinabuhi, sa ato ang proteksyon, sa ato ang pagluwas sa atong kaugalingon, kawang lang ang tanan. Kay bisan pag-unsay atong buhaton, pag moabot ang katapusan sa kalibutan o pagpanudya sa Dios, kitang tanan maigo gyud ni ana. Angay kitang masayod nga kini ang pinakagrabe nga moabot sa kalibutan yan ang adlaw. Unya gyunay termino nga gigamit ana sa Biblia mga igsuon nga gitawag kana og ang adlaw sa Ginoo. So mao na ato ang uluhan sa ato ang sermon o sa atong wali nining kapunon. So tulo ka pangutana ang ato ang tukion. Mao ni ang ato ang pagatun-an karong kapunon. Ang tulo ka pangutana mao kini, unsa man ang adlaw sa Ginoo? Ang ikaduha, unsa may sinugdanan niini? Ang ikatulo, kanus-a kini mahitabo? Mao ni mga pangutana nga ato ang tukion sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. So una, ang gingon din unsa man ang adlaw sa Ginoo? So tan-aw na to nga mututok gyud mo sa inyong mga Biblia ug naaman ug wala tan-aw na gyud mo kitaghan ning mga bersikulo atong basahon unya ug dili ta makasubay nini ug dili ta mo focus o tan-aw nato kung unsa ning mga pulong sa Dios nga ato ang pagisgutan karon mawani mo dili na mo makasunod sa ato ang paghisgutan karon nga mga pagtulunan. So gihangyo ko kamo mo tan-aw gyud mo sa ato ang screen o naamoy mga Biblia sundalang ang mga bersikulo o teksto nga ato ang paghisgutan. Siguro ato ning tan-awon sa daan nga tugon sa Old Testament. Una, ang nag-una gyud niini nga nagsulat mga igsuon mao ni si propeta Obadiah o Obadias. Ug siya nag-ingon dinha sa iyahang basahon, siyang sinulat sa Obadias 1:15. Nag-ingon siya, kay ang adlaw sa Ginoo duol na, batok sa tanang mga nasod, sama sa imong gibuhat, kini buhaton kanimo, ug ang imong gibuhat mubalik sa kaugalingong ulo. Maundanon ang maong bersikulo. Ningon din nga, sama sa imong gibuhat, kinibuhaton kanimo. Ug ang imong gibuhat mo balik sa imong kaugalingong ulo. So unsa may gisulti ni Obadiah, si propeta Obadiah di mga Hesus. Siya mingon nga, moabot ang adlaw sa Ginoo sa tanang nasod. Dili lang dinis Pilipinas, dili lang dito sa Israel, dili lang sa asang nasod. Inigabot nini nga maong adlaw, ang tanang nasod makasinati niini. Gigahin ni propeta Obadiah ang iyang basahon, ang iyang gisuwat nga libro, mahitungod nining maong pagtulunan kining adlaw sa Ginoo. Busa ato sa makita sa basahon ni Joel. Joel 1:15 nag-ingon usab kini. Alaot kining adlaw kay ang adlaw sa Ginoo duol na. Ug ingon nga paglaglag gikan sa labing gamhanan muabot kini. Kung atong makita ning daghang kasunod nga mga bersikulo mga igsoon makita nato nga ang kayugot ug kasilag sa Dios sa mga makasasala. Kung atong tan-awon ni makita dinhi nga adunay gidugang nga detalye. Makita nga ang kalaglagan diha sa adlaw sa Ginoo. Dugang pa ingon ni Joel sa kapitulo 2 atong basahon, Joel kapitulo 2 bersikulo 1 ug 2 nag-ingon nina, patingugan ninyo ang trumpeta dito sa Zion.
ipalanog ang pasidaan diha sa akong bukid nga balaan. Pakuruga ang tanan nga nagpuyo sa yuta, kaya ang adlaw sa Ginoo nagsingabot. Nagkaduol na, adlaw sa kangitngit ug kadulom, adlaw sa mga panganod ug sa hilabihan nga kangitngit, sama sa kaitom, may milukop sa kabukiran, nga usa kadako ug gamhanan katawhan. Wala pa'y sama kanila sukad sa unang panahon, ug walay may sama kanila sa mga katuigan sa tanang kaliwatan. Excuse me. So pagbasa nato aning Joel, Propeta Joel, Kapitulo 2, 1 ug 2, makita nato nga ang tanan niyang gipasabot nga ang kining mahitabo wala pa ginisukan mahitabo o kini dili na gyud mahitabo pagbalik. Wala pa atong kapananglitan. Dili nato ikakumpara tungod kay kining hitabua kausar gyud mahitabo nga dili wala pa mahitabo ug dili na gayon mausab ug dili katupngan. So napay laing bersikulo atong tan-awon mga igsoon, mo focus lang gyud ta atong sabton ang atong gipangbasa nga bersikulo aron atong masabtan gyud kung unsa ang mensahe sa Ginoo. Okay. Yes. Okay, salamat. Pasensya na mga igsuon na mga technical nga problem, no? Mo na nga gihatagan kita sa Ginoo og mga technical guys diha kay musulbad ining mga problema nga ingon ani. Kaya kung wala pa, magsinggit na kung maayo doon. So okay, padayon na mga igsoon. Lain pa nga bersikulo, matod sa Joel 2. Okay. So mao na atong makita dinhi mo kalit critical kini busay si Joel nagsulti kanato nga inigabot sa adlaw sa Ginoo ang adlaw ug bulan mudungan og kangit-kit. Dili ni solar o lunar eclipse. Thank you. Natural nga panghitabo kini mga igsuon ang Ginoo mo'y nagbuhat niini. Buhat kini sa Dios nga mungit-ngit ang tibuok universo. So dili ra day dinhi sa ato. Ang giingon din nga ug mungit-ngit mawa ng adlaw, natural nga ang tibuok universo mapawong gina, mungit-ngit gina kay mao nay sentro sa universo. Ang adlaw man umupawong ang adlaw ug ang bulan, ngit-ngit gyud ang tibuok universo, dili lang kalibutan, no? Ug mihatag si Joel og kasiguruan dinha sa iyahang basahon sa Kapitulo 2 bersikulo 11. Ingon din siya, ang Ginoo nipatugbaw sa iyang tingog sa atubangan sa iyang kasundaluhan, kay ang iyang panon hilabihan kadako. Siya nga magtuman sa iyang pulong gamhanan, kay ang adlaw sa Ginoo dako og hilabihan kamakalilisang. Kinsa man ang makalahutay niini. Subog at kayo ang mga pulong nga tumabasa ni maong bersikulo may tungod sa adlaw sa Ginoo. So daghang tag mga bersikulo nga atong tan-awon, lain pang bersikulo nagsulti
ug mahinungdanong butang, usa ka pulong sa Biblia nga naghatag og talagsaong kahulugan. Sa Joel kapitulo 2 bersikulo 31 nag-ingon, ang adlaw mahimong kangitngit ug ang bulan mahimong dugo sa dili pa moabot ang dako ug makalilisang nga adlaw sa Ginoo. Mingon si Joel nga ang adlaw mahimong kangitngit ug ang bulan mahimong dugo. So kanusaman kini mahitabo? Mao ginay mo santop sa atong hunahuna. Kanusaman ni mahitabo? Mahitabo ni mga igsuon sa dili pa ang gitawag nato ang adlaw sa Ginoo. Mao ni ang adlaw sa panudya busa katong atong gibasa nga mapawong ang adlaw, ang bulan dili na mohatag silang kahayag. Mao toy mga pagpangandam nga gihatagan ta og timailhan sa atong buhi nga Dios. Sa dili pang adlaw sa Ginoo, mao na moabot na siya. Sa dili pa mahinungdanon kini nga hinumduman nato. Sa dili pa moabot ang adlaw sa Ginoo, ang adlaw sa pagpanudya. So sa bersikulo 32 sa Joel kapitulo 2 nag-ingon, og mahitabo nga bisan kinsa, mao ni ato timan-an. Og mahitabo nga si bisan kinsa nga magtawag sa ngalan sa Ginoo, maunsa? Maluwas. Klaro og tataw kayo. Kay dito sa bukid sa Sion o sa Jerusalem, atoa dito ang nakaikyas, sumala sa gingon sa Ginoo og taliwala sa mga salin. Mao katong tawgon sa Ginoo. So ang makalahutay nining maong kalisdanan nga nakaiskapo, mao to ang gitawag sa Ginoo. Mao to ang mga tao nga giingon din sa Joel nga si bisan kinsang magtawag sa ngalan sa Ginoo, maluwas. Bisan pataliwala sa hagipot o sa kalisod nga kahimtang maigsoon timan-in ninyo nga wala tay laing sandigan, wala tay laing paglaom kundi ang ato ang Dios. Naghulagway kini sa kaluwasan sa moabot nga kaligot-got sa Dios. Alang kini sa mga anaa ni Kristo. Kung ikaw anaa ni Kristo ug imong gisurrender ang imong kinabuhi ngadto kanila o ngadto kang Ginoong Hesus, inumdumi nga maayo kayo ang Ginoo nga mohatag kanato og pahimangno sa dili pa moabot ang kalaglagan. Pahinumduman kita mga igsuon. Ang gingon dinhi ang katong ni surrender, katong midawat ni Ginoong Hesus, katong adunay relasyon ni Ginoong Hesus, mao ni ang hatagan og pahimangno. Apan kining tanan nga pahimangno gihimo ni sa Dios, apan nahibalo ba mo mga igsuon nga katong mga suwail, katong mga ni sukwahi sa kabubuton sa Ginoong misukol og misupil sa Dios, dili gina sila makamatngon anak nga mauna kana ang timailhan nga moabot ang adlaw sa Ginoo. Wala man sila anak maguna-una. Si propeta Isaias usab nagsulti mahitungod niini. Atong tan-awon sa Isaias, sa basahon sa Isaias kapitulo 2:12 nag-ingon, kay ang Ginoo sa mga panon adunay adlaw batok sa tanang mapagarbuhon o mapahitason, batok sa tanang tinuboy ug halangdon. Sa 17 nag-ingon sa Isaias mao gyapon nga kapitulo, nag-ingon, ang pagkamapahitason sa tao ipaubos ug ang garbo sa mga tao ipaubos ug ang Ginoo lamang mao'y ituboy ni anang adlaw. So atong makita mga igsuon nga daghan kayong dili kauyunan sa Ginoo sa ato ang mga kinaiya, sa mga katawhan. Gingon din ang Ginoo sa mga panon, adunay adlaw batok sa tanang mapagarbuhon ug mapahitason. Dunay adlaw mga igsuon kun kamo anaa kamo sa sitwasyon karon nga bisan pa man ang mga pagsulay inyong giatubang karong mga adlaw sa inyong kinabuhi, sa inyong mga silingan, sa inyong mahal sa kinabuhi, hinumdumi nga ang Dios nakakita ni anak. Siya ang manimalos, siya ang mobayad. Usa dili nato gamiton ang atong mga kamot sa pagpanimalos sa mga tao nga nagsakit kanato o ang mga tao nga nasilag kanato. Sa diyang ibubo sa Dios ang iyang kaligutgut sa kalibutan ug siya lamang ang matuboy niya ng adlaw. So siya makita na nato sa panahon. Si Isaiah sa nagsulti nga mga dili magtotoo
muadto. Asa ni sila muadto? Kaning dili magtutuon ining panahon na. Ningon din na sa Isaias 2:19, versikulo 19, ningon dia, tanawa lang niyo, basahan gyud. Sunod lagi mo mga igsoon. Ningon din sa 19, ang mga tao manulod sa langob, sa mga bato ug sa mga lungib sa yuta, gikan sa atubangan sa pagkamakalilisang sa Ginoo, o gikan sa himaya sa iyahang pagkahalangdon sa diha nga siya mutindog aron paglisang sa yuta. Makaingon tangano man nagingon makalilisang man ang Ginoo tungod kay mauni ang panahon nga diin ang panudya sa Dios sa mga tao nga gikan kaniya hantu-hanto pagkaron nagmagahi silang kasing-kasing ug nagtuo sila ug nagdahom sila nga sila na gyud mahimo ng mabuhi ug wala ang Dios. Mao nay ato ang bantayan usab mga igsoon. Nagsulti usab si Isaias sa umaabot nga uyugon sa Dios kining planeta. Tayugon. Dili lang sa pipila ka bahin sa atuang kalibutan, kundi ang tibuok kalibutan, ang tibuok planeta, tayugon sa Dios inig-abot niya ng adlaw. So Isaias, atong basahon na usab ang Isaias mga igsoon. Isaias kapitulo 2, bersikulo 20 ug 21. Nagingon ang Biblia, niya ng adlaw isalibay sa mga tao ang ilang mga Dios-Dios nga plata, o ang mga Diyos nga bulawan nga gibuhat nila aron simbahon ngadto sa mga ilaga ug sa mga kabog. Muhunong sa ta. Unsa gipasabot man nini? Nga gilabay nila ang ilang mga Diyos nga plata ug Diyos nga bulawan, gibuhat nila aron simbahon. Mao ni ilang gisimba. Apan pag-abot ining panahon na ila ra ning gilabay. Nganong ila ning gilabay? Kay ila ning giabog sa mga ilaga ug sa mga kabog. Padayon ta sa 21 ningon dinhi aron mosulod sa mga langob, sa mga bato ug sa mga liki nga pangpanggikan sa atubangan sa pagkamakalilisang sa Ginoo. Ug gikan sa himaya sa ilang paghalangdon sa diha nga siya motindog aron sa paglisang sa yuta. So unsa gihimo nila sa ilang mga Dios? Ilang gi panlabay dito sa kabog aron mangguwa kay sila nay mopuli dito, mutago sila gikan sa Dios. Pandili kita makatago sa Dios. Dinhi nagsulti si Isaias sa kaduha may tungod sa kalisang sa Dios, sa pag-uyog niya sa kalibutan. So atong tan-awon sa kapitulo 13 sa Isaias mga igsuon 6 ug 9. 6 ngadto sa 9 atong basahon. Tagsa-tagsaon tani. Ningon dinhi, pag minatay kamo, mao ni atong gibasa, pag minatay kamo kayong adlaw sa Ginoo duol na, ingon nga kalaglagan gikan sa labing kamahanan, kini muabot. So muabot gayod, busa ang tanang mga kamot maluya ug ang mga matagkasing-kasing sa tao matunaw ug sila mga lisang, hakpon sila sa mga kasakit o mga kasubanan, mubati sila og kasakit sama sa usa ka babae nga manak, mahingangha sila sa usa, magdilabang ilang naong. Ang bersikulo 9 nag-ingon, tanawa ang adlaw sa Ginoo nagsingabot, bangis uban ang kaligotgot ug pintas nga kasuko, aron sa paghimo sa yuta nga kamingawan ug aron sa paglaglag sa mga makasasala gikan niini. So gato makita. Matud pa sa bersikulo sa Roma 3:23, ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Dinhi sa Isaias atong makita nga ningon dinhi ang Ginoo nagsingabot, bangis ug uban sa kaligotgot ug pintas nga kasuko aron sa paghimo sa yuta nga kamingawan. Namingaw. Ug aron sa paglaglag sa mga makasasala gikan niini. Ug atong mabasa sa Roma sa pag-untogon ingon dinha ang tanan nakasala. So apil ta. Kung wala kay Kristo sa imong kinabuhi. Mapil kita sa kalaglagan mga igsuon sa panahon nga buhaton kini sa Dios kung ikaw wala kay relasyon ni Ginoong Hesus, kung wala kay Dios sa imong kinabuhi, maapil ka sa pagkahanaw nining maong planeta. Ang mga nituo kaniya pagaluwason. Matud pa sa atong gibasa ganiya sa Joel nga si bisan kinsa nga magatawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. Ang Dios nagsulti nga moabot ang adlaw sa paghukom. Sa diyang iyang kasuko, iyang ibukbo o ibukbo niya dinhi sa kalibutan.
ug iyang kuhaon ang tanang mga nagpuyo ug makasasala dinhi sa kalibutan. Sulimpyuhan kadtong mga makasasala. Nagsulti usab sa Isaiah sama sa gisulti ni Joel. Kani sila wala ni sila magkasumpaki mga igsuon. Nagsusama ang ilahang mga gideklarar ang mga kamatuoran nga moabot. Isaiah 3:6 nagingon kay ang mga bituon sa kalangitan ug mga pundok sa mga bituon ini dili muhatag sa ilang kahayag. Ang adlaw ngit-ngit sa iyang pagsubang ug ang bulan dili muhatag sa iyahang danag. Kining atong gisulti ug atong gisgutan dinhi mga igsuon mao ni ang mga timailhan nga moabot na ang adlaw sa Ginoo. Gihatag kini nato sa Dios aron kita mangandam sa atong kinabuhi ugma damlag kay wala ta masayod kun unsa may dangatan nato unya sunod adlaw o di ba karon taod-taod. Grasya sa Ginoo ako nakawali karon. Basin unya di na mo kakita nako. Di tamhay balo mga igsuon. Dinhi atong makita ang koneksyon taliwala sa mga propeta nga nagingon sila dili ni eklipse. Kadaghan man hitabo ngit-ngit eclipse man na, no? Dili ni eklipse apan kini amo ang katingalahan nga buhat sa Dios. Dili ni ingon ana nga panghitabo apan lahi kini. Matud pa sa Isaiah 3:11 nagingon siya, silutan nako ang kalibutan tungod sa ilang pagkadautan. Ang mga dautan tungod sa ilang kasalanan. Pahunungon nako ang garbo sa mga mapahitason ug ipaubos nako ang mapahitason sa mga walay kaluoy. Wala na malilong nato mga igsoon nga bisan pa dinhi sa atuang nasod. O mismo sa atuang syudad, o mismo sa atuang panimalay o silingan. Ana akini ang maong mga kinaiya. Dili mawagtang ning kalibutana ang mga mapahitason, dili mawagtang ning kalibutana ang mga mapasigarbuhon kay anaa ni dinhi sa kalibutan nagpuyo tungod kay wala sila Dios sa ilang kinabuhi. Tungod kun ikaw o kitan tanan adunay Dios atong kinabuhi, mga igsoon sigurado gyud nga mahadlok kamo, mubuhat og salaod batok sa buhi ug balaan nga Dios nga ato ang gisimba. Padayon ta sa Isaiah 3:13 nagingon diha. Busa pakurugon nako ang kalangitan ug ang yuta matayo gikan sa dapit nini sa kaligutgut sa Ginoo sa mga panon sa adlaw sa iyang pintas nga kasuko. So doon nagibuhaton ang Ginoo alang sa mga katawhan nga niya dinhi sa kalibutan. Mao ni ang iyahang paghatag kanatog timailhan nga siya mubalik moanudya na ang iyang adlaw moabot na. So kining matahom ug gamhanan nga pinulungan nga pulong adlaw sa Ginoo. Kining adlaw sa Ginoo mga igsuon atong Panginoon adlaw sa Ginoo nindot kayo kay it's the day of the Lord, no. Adlaw sa Ginoo apan nahimo kini nga nagdilaab nga kasuko sa Dios tungod kay nakita niya ang mga katawhan nga grabe na ang ilahang pagpakasala. Nakita sa Dios ang kahimtang sa kasing-kasing sa mga tao. Matod pa ni propeta Sifanias atong tan-awon, lain na usab ning kabasahon. Sifanias kapitulo 1:14 ngadto sa 15 nag-ingon mga igsuon, ang dakong adlaw sa Ginoo duol na. Kini nagkaduol na ug hapit na gayon moabot. Ang tingog sa adlaw sa Ginoo pait gayud. Ang kusgan nga mga tao kusog nga managsinggit didto kanang adlaw mao nga adlaw sa kaligutgot, adlaw sa kasamok ug sa kasakit, adlaw sa pagkalaglag ug sa pagkalumpag, adlaw sa kangitngit ug kadulom, adlaw sa panganod ug sa hilabihan gayon nga kangitngit. Kani giapil usab lain usab ning propeta si Sifania ang nagsulti niini nga related gihapon sa gisulti sa Isaias ug ni Joel. So mahitabo gayud kini mga igsuon kay kini propesiya man. Ang tanang propesiya nga atong gibasa nga nas Biblia wala ni ihatag nato sa Dios aron kita mahadlok. Alang kanato nga naay Dios sa atong kinabuhi. Mao ni butang nga mahibalo nga kanus amo abot apan dili kani angay natong kadlukan tungod kay si Kristo anaa kanunay kaninyo nga magpanalipod mohaw-a ninyo inig abot nining panudya.
Dili kamo biyaan sa Dios. Ug tan-aw nimo gyud sa paghulagway, grabe kayo, kaligut-gut, kasamo, kalaglagan, kangit-ngit, kangiob. Kiki. Daghan kasakitan nga moabot. Ug padayon nato pagbasa ang Zephaniah kapitulo 1, bersikulo 17-18 nag-ingon dinhi, akong dad-on ang kasakitan diha sa mga tao, mao ni ang pulong sa Dios. Aron sila maglakaw sama sa mga buta. Tungod kay sila nakasala batok sa Ginoo, ang ilang dugo iyabo sama sa abog, ug ang ilang unod sama sa kinalibang. Ang ilang plata o ang ilang mga bulawan dili makaluwas kanila sa adlaw sa kaligut-gut sa Ginoo. Sa kalayo sa iyang pagpangabubho, ang tibuok kalibutan maut-ut kay sa kalit, tapuso niya sa makalilisang ngayod silang tanan nga nagpuyo sa yuta. So walay gipili ang tanan pagalaglagon sa Dios. Gawas ni adtong ana ay Dios o Kristo sa ilahang kinabuhi. Mao ni bugtong paglaom nato mga igsuon nga dili ni nato ikasalig sa uban, ilabi na gyud sa ato ang kinabuhi. Tungod kay ang Dios dili motugot nga ang atong kinabuhi atong isalig sa ubang tao. Dili siya motugot nga ang ato ang kapaysahiluan ug atong kaluwasan ipaagi og laing tao. Tungod kay kining kaluwasan nga atong gihisgutan nining mga basahon sa Biblia, mga igsuon, personal kani nga relasyon nato ngadto ni Ginoong Hesus. Kun wala kita ni ana, walay kaluwasan. Mao na ang kamatuoran. Ningon din na sa ang Dios nag-ingon kanato nga moabot ang adlaw nga gitawag og ang adlaw sa Ginoo. Moabot gayud kini. Diin iyang kuhaon ang tanan mga makasasala sa kalibutan. Mao na gitawag the day of the Lord. Ato makita dinhi nga grabe gyud kaseryoso nga warning sa Ginoo. Siguro makapangutan nata. No? Ngano man nga grabe ang kasuko sa Dios sa iyang nga iyang tumanon ang adlaw sa Ginoo. Ngano man related ni nga ni Ginoong Hesus. Tungod kay gihigugma sa Dios ang kalibutan, ang iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Gihatag na niya iyang bugtong anak. Kakinsa ang mutuo kaniya, dili malaglag apan makabaton o kinabuhing dayon. Apan unsay gihimo sa katawhan, gisalikway nila si Ginoong Hesus. Wala sila muila sa Dios sa kamanluluwas nga miani sa kalibutan alang kaninyo ug kanako. Iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron pagbayad sa atong mga sala. Kay dili kita makabayad mga igsuon. Diin ang hamiling dugo ni Ginoong Hesus iyang giula alang kaninyo ug kanako. Iyang gidawat ang tanang kasakitan aron lamang kita mahibalik ngadto sa amahan. Mao ni gihimo sa Dios nga amahan diri sa iyang katawhan apan iyang gisalikway ang iyang bugtong anak nga mao gisakripisyo alang sa atong kaluwasan. Kinsa may malipay ni anak. Nga ang tanan na gihatag na sa matag usa kanato. Mao na ang atong gisulti kaniya sa Roma 3:23 nga ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Tungod kay gisupak nato ang ihang sugo niya ang bugti nining maong sala kamatayon. Atong basahon na Roma probar nato na nga ang bugti day sa sala kamatayon. Naana diha sa Roma 6:23 nag-ingon mao ni ang pulong sa Dios nag-ingon magigsoon kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon apan ang gasa gikan sa Dios mao kinabuhing dayon diha kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. So unsa may gingon dinhi? Una nag-ingon siya ang bayad sa sala kamatayon. Apan kung ikaw adunay relasyon ni Ginoong Hesus, kung ikaw adunay Dios sa imong kinabuhi, giingon dinha mga igsuon ang sumpay ni mong bersikulo nga nag-ingon ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon. Diin man. Diha ni Pablo, diha ni Juan, way lain. Diha kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. Tungod kay way laing Dios nga nagmugna kanato o nagkontrol kanato ug tag-iya kanato. Tag-iya sa tanang butang. Kundi si Ginoong Hesus lamang. Dili paigo ang atong kamatayon nga ibayad dinhi. Kundi way lain kamatayon ni Ginoong Hesus.
O tungod nini atong nadawat ang kinabuhing walay katapusan diha ni Kristo. Mao nang dita magsalig mga igsuon nga ang kaluwasan ana sa atong nataran, wala. Ang kaluwasan wala sa laing lugar, wala sa ubang tao, apan ang kaluwasan labaw nang wala sa atong kagalingon kun dili naa lamang kang Kristo. Kay bisan pa ang atong kamatayon, dili makabayad sa sala nga atong nahimo. Sa ato pa wala nay makadawat sa kayugot sa Dios. Wala nay mo atubang sa kaligutgot sa Dios. Gihatagan na kita niya og kagawasan, mudawat sa iyang kaluoy o kapasayloan sa atong mga sala. Pinaagi ni Kristo nga mao ang perpekto nga sakripisyo nga gihatag sa Dios nga man diha kaninyo ug kanako. Pero naagi mga tao nga di gyumutuan ni mga igsoon. Naay mga tao nga dili makadawat niini. Dili gayud sila mutuo nga si Kristo mao maghatag og kaluwasan. Mao na kasubo kay pamalandungon mga igsoon nga daghan kay tag mga pagtulun-an nga unta angay natong mahibaw-an sa atong kinabuhi. Kay kita lumalabay lamang. Matod pa sa Santiago, basahon sa Santiago, ang atong kinabuhi muralag ka ng gabon. Kay balubong gabon, makita na to na dias bukid. Inig kabuntag sayo, naa pa ng gabon, pero pag sidlak sa adlaw, nawa ang gabon. Ingon niya na, ang gipasabot ni Santiago sa iyang sulat, nga atong kinabuhi sama sa gabon. Mga taga Galacia City, atong basahon mga igsoon sa Kapitulo 6 City, nagingon din ayaw kamo, timanin ninyo, ayaw kamo palimbong, ang Dios dili kabugal-bugalan. Kay bisan unsay ipugas sa tao, mao-usab kana ang iyang anihon. So unsay atong gibuhat, muani kita na atong binuhatan. What you sow is what you reap. Padulong na ang adlaw sa Ginoo, ang kaligutgot sa Dios. Panahon na nga kuhaon sa Dios ang mga nagpuyo ning kalibutan na. So kung atong tanawon sa bagong tugon si Pedro, mga igsoon nag-ingon dinhi sa Pedro, ikaduhang Pedro kapitulo 3 gis. Atong dunganon pagbasa mga igsoon. Gihangyo nako. Nag-ingon din na dungan tagbasa. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Ugon niya ang mga langit mahanaw uban sa dakong dahonog. Ug ang mabutang sa kinayahan mga tunaw tungod sa hilabihang kainit ug ang yuta ug ang mga buhat nga naa niini mabutyag. Malaglag, mahanaw ang tanan. Nagsulti din si Pedro may tungod sa dili mga magtotoo. Nga walay Dios sa ilang kinabuhi, nga walay relasyon ni Ginoong Hesus. Mao ni gipasabot dinhi sa basahon ni Pedro sa iyang ikaduhang sulat ngadto ni Pedro sa kapitulo 3 bersikulo 10. Ug gingon dinhi nga ang dili magtotoo dinhi sa kalibutan, dili gayud sila makabantay inig kahitabo sa pahimangno sa Dios. So kinsa ra man day mahibaloan nga pahimangnoon ta sa Dios nga moabot ang adlaw sa Ginoo. Mga igsoon ang kato lamang adunay relasyon ni Ginoong Hesus, adunay Dios sa ilang kinabuhi. Mao lamang ang makasabot kung unsa kana nga timailhan nga gihatag kanato sa Dios aron pag-andam sa atong kinabuhi ngadto kaniya. Umingon ta ang makasasala mga igsoon, wala gid sila mahibaloan ni dili nila makita tungod kay gibaliwala nila ang gibuhat ni Ginoong Hesus, ang kaluwasan nga diin gilansang siya sa krus alang kaninyo ug kanako. Giula niya ang hamiling dugo aron lamang makabaton kita sa kaluwasan nga diin ang kinabuhing dayon mo'y giandam niya nang maong pag-antos ni Ginoong Hesus. Mo nga di gyud ta makapangutana mga igsoon nga ang kaligutgot sa Dios Amahan. Mo patimaw gyud diri kanato. Tungod sa mga tao, mga lampingasan, mga makasasala. Moabot ang panahon nga sunugon sa Dios ang kalibutan. Usa ni ana kay gayon, di ba gigunob sa Dios ang kalibutan pinaagi sa lunop. Ug mingon siya nga dili na ninako usbon. Ug iyang gihatag kanato nga timailhan sa saad niya nga dili na niya gunobon ang kalibutan ng katauhan, dili niya pagalaglagon pinagi sa tubig. Ang iyang saad timailhan mao katong rainbow mga igsoon. Apan ang rainbow karon naalang gihapon. Mao na ang saad
Timailhan na sa saad Diyos. Kanang rainbow mga igsoon, kung makita niyo sa basahon sa Genesis, makita ni mga ang saad sa Diyos, gipakita sa mga tao, nga dili na nakugunubon ang kalibutan, pinagi sa tubig. Mao to iyang gipakita nga saad, kanang rainbow. Ningon din nga himo, dili na niya gunubon ang kalibutan, pinagi sa lunop, ningon siya, nga dili na gayon niya usbon. Hinoon siya mubalik. Mubalik siya aron pagsunog niining maong planeta. Sunugon. Kani di nga atong gipuy-an mga igsuon, temporary ra gyud ni. Nagpahimulos ta karong higayuna sa atong kinabuhi ning kalibutan na apan wala ta magdahom nga ugma damlag, sunugon kini sa Dios ug mawagtang kining tanan. Bisag unsa pa atong buhaton nining kalibutan na ang kalibutan wala gyud, padulong na gyud sa wala. Pero dili na angay natong ikaguol, ikabalaka. Tungod kay nahibalo na kamo kung unsa ang kamatuoran, kung unsa gayud ang inyong buhaton nga kita kuhaon ni Kristo sa panahon nga ingon ni ana. Maghimo siya og bag-ong langit ug bag-ong yuta. Ikaduhang Pedro 3:13 nagingon, apan sumala sa iyang saad kita nagpaabot sa bag-ong kalangitan ug usa ka bag-ong yuta diin magpuyo ang pagkamatarong. So kitang tanan mga igsuon sa panahon niya sa kalaglagan, kuhaon kamo sa Dios, kamo dunay relasyon sa Ginoo, kamong adunay Dios sa inyong kinabuhi, kuhaon kamo sa Dios ug magpuyo kamo sa bag-ong langit ug sa bag-ong yuta nga buhaton sa Dios, diin ang pagkamatarong maunay mo patigbabaw. Wala na nay kasakitan. Gisgutan usab kini sa Pinadayag 21. Kanato nga magbutang sa atong pagtuo ni Ginoong Hesus, mao kana ang ato ang padulngan, ang atong pagtuo, atong ihatag, atong ibutang ni Ginoong Hesus, atong isalig ang atong kinabuhi. Ang atong padulngan, mao kana usa ka luna, usa ka lugar nga gitagana sa Dios, ug mao kana ang maayong balita alang sa mga Kristohanon. Wala si bisan kinsa nga matarong gawas ni Ginoong Hesus. Ang iya lamang nga katarong ang anaa kanato tungod kay gidawat nato ang iyang gasa sa kaluoy. So dili ta makaingon mga igsoon nga ako matarong, ako buutan, ako maayo. Dili kana tinuod mga igsoon tungod kay kun kanang mga butanga naa nato gikan kana sa Dios, gihatag kaninyo o gihatag diri kanako. Ano walay makapanghambog. Mao na nga ang Amahan, ang Dios nga Amahan, ang iyang makita mao ang katarong sa iyang anak nga si Hesus. Dili na makita sa Dios sa Amahan ang atong mga sala, ang atong mga kasaypanan. Mao kana ang bugtong rason nga kita makapuyo sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Mao na ang kaugmaon ug paglaom nga atong gunitan mga igsuon sa atong kinabuhi. So doon ay pangutana, unsa maning adlaw sa Dios? Mao ni ang atong gisgutan nga kining adlaw sa Dios, mao ni ang oras. Ang oras sa panahon nga gitudlo sa Dios sa iyang kasuko gitawag nga ang adlaw sa Ginoo. Mao ni ato ang unang pangutana, no? Unsa man ang adlaw sa Ginoo? So ang tubag niya na mga igsuon pinagi na itong mga bersikulo nga ato ang gipangbasa. Mao ni ang oras sa panahon nga gitudlo sa Dios sa iyang kasuko, mao kani ang gitawag ug adlaw sa Ginoo. No? Karon nasayod na kita nga kini moabot ug gihatagan kita niya og paghulagway. Kun unsa kini, no? So ang ikaduhang pangutana, makit-an ba nato pinaagi sa pagbasa sa kasulatan kung kanus-a kini mahitabo? So ang ikaduhang pangutana mo ni kanus-a kita, kanus-a kini o unsay sinugdanan ini. Karon nga nasayod na kita kanus-a ang panahon sa kaligot-got sa Dios, katong unang pangutana nga gitawag og ang adlaw sa Ginoo, apan makatudlo ba kita kung kanus-a kini magsugod. Mao ni mga pangutana usab magpabilin kanato nga nasayod naman kita nga mao kato ang una. Ang adlaw sa Ginoo apan makatudlo ba kita kanus-a. Pero ang mga igsoon wala ay makatubag niya na ang Biblia ra. Ang Biblia makahatag og tubag ang sinugdanan sa adlaw sa Ginoo dili kini usa ka misteryo alang kanato. Ilabi na gyud katong dunay relasyon ni Ginoong Hesus. Ilabi na gyud sa mga tawo nga naay Dios ilang kinabuhi.
dili na misteryo, dili na kinanglan natong tag-anon ug atuang kon tong gipadayag kana sa Dios ngadto pa niya tungod kay ang Dios nagtug-an kanato nga naay mga timailhan sa dili pa kini mahitabo. Muro ba panalitan ay gubat mo atip mahitabo sunod bulan o sunod semana ang mahitabo na mga igsuon ang kanang mugubat nato di gina mo pahibaw. Kay makabantay ta. Pero kining panghitabo nga pagalaglag sa katawhan dinis kalibutan napahimangno ang Dios. Dunay mga timailhan. Ang adlaw mapawong, ang bulan mapawong, ang mga bituon mga tagak, uyugon ang kalibutan ug moabot na mao na timailhan nga ang Dios mubalik pagalaglagon ang tibuok katawhan. Matod pa sa Joel 2:10 nagyingon dinhi ang yuta mulinog sa ilang atubangan. Ang kalangitan mangurog, ang adlaw ug ang bulan mungitngit ug mga bituon muhunong sa ilang pagdanag. Mao ni mga timailhan mag-isog nato makita nga hapit na ang adlaw sa Ginoo. So atong mahibuluan nga sa dili pa ang adlaw sa Ginoo. Ang adlaw ug bulan ug bituon mungitngit. Unya gibalik usab ni pagsulti ni Joel sa iyahang Kapitulo 2:31, ingon ang adlaw mahimong kangitngit ug ang bulan mahimong dugo sa dili pa moabot ang dako nga makalilisang nga adlaw sa Ginoo. Sumuhatag ang Dios og timailhan. Makita ni tibuok kalibutan, pero ngano man ang mga makasasala wa man makakita niini. Ngano man ang mga masupilon wa man mahibaw, misteryo man ni alang kanila. Ang timailhan mao kini pagngon sa Dios ang kahayag. Switch off. Ang tibuok ni berso mungitngit og ang nakabasa sa kasulatan nasayod nga kini buhat sa Dios. Kitang nasayod na ni magsuon mo na nga kining paghimo nini natong muungwali aron ta makabantay matngunta o makaibaluta kun moabot man kini sa atoang kinabuhi. Pagampo namo mga igsuon nga hinaut pa unta nga inyo kining ibutang sa inyong una-una o sa inyong kasing-kasing nga kining tanan moabot gayud. No? Ang mayong balita nga angay natong inumduman nga kung ikaw timan-in ninyo, kung ikaw adunay pagtuo kang Ginoong Hesus ug buhi pa ka inigabot niining higayuna ug buhi pa kita. Maluwas kita og sakgawon ta sa Ginoo sa dili pa kini mahitabo. Munay buhaton sa Dios kanato. Dili kita makatagamtam ug makasinati sa grabe ug gilabihan nga kasakit ug kalaglagan nga buhaton sa Dios sa kalibutan tungod kay kuhaon na mo sa Dios. I-safety mo ngadto sa ibabaw para dili mo maapil sa kagubot sa kalibutan. Ang pamaagi sa Dios mga igsuon nga kita makalingkawas sa iyang kaligut-gut. Kining kaligut-gut sa Dios mo ni ato ang istoryahan karon ang adlaw sa Ginoo. Mao na ang atong unang pangutana, unsa man ang adlaw sa Ginoo. Ang ikaduha natong pangutana, unsa may sinugdana niini. Mao to gipakita sa Dios kani ug moabot ning mga maong timailhan, mao na ang sinugdanan nga moabot ang adlaw sa Dios. Karon arita sa ikatulong pangutana, kanus aman kini mahitabo? So mangutana ta mga igsoon, kanus aman kini mahitabo? Ni kinsa may atong una gyud nga atong masulod sa atong unahuna nga mas nahibalog gyud sa tanan. Kinsa may inyong musantop sa inyong unahuna nga kani siya nahibalog gyud. Ayaw kong tanawa ni nana kay ako wagan ko kay balo. Di ko kibalo. Gingon din ako, ang una na itong tanawon mo sa Ginoong Hesus. Klaro og tataw ba ang gisulti ni Ginoong Hesus sila binamay tungod sa timailhan sa adlaw sa Ginoo. May mga bersikulo na may igsuon nga gihatag usab ni Ginoong Hesukristo iyang gisgutan katong Olivet Discourse, katong iyang pagsangyaw dito sa bukid. Mateo 24 kapitulo 29 nag-ingon sa bagong tugon na ni atong gisgutan ganiya sa madaang tugon nga related gihapon. Dili lang ta moingon akato man na sa Old Testament man na siya, mao na siya nahitabo na, pero wala pa na mahitabo. Propesiya gani na siya.
Matod pa sa Mateo 24:29 nag-ingon, basahon nato mga igsoon, narumuhan to mabilin sa tunaw na. Unsay giingon diha? Diha ini katapos sa kalisdanan yadtong mga adlaw. Ang adlaw mungit-ngit ug ang bulan dili na muhatag og kahayag ug ang bituon mga tagak gikan sa langit ug matayog ang mga gahom sa kalangitan. Dili ba susama sa atong gibasa sa daang tugon sa Isayas, sa Joel? Maura atong gisgutan mga igsuon. Mao nang dili ta makaingon nga kaning propesiya diha na sa Old Testament. Kundi nagkahiusa ka na aron sa paghatag nato og pahimangno og mga timailhan nga inig-abot sa adlaw sa Ginoo. Sakgawon kamo sa Ginoo, kuhaon kamo, luwason kamo sa Ginoo sa tukma nga kalaglagan nga mahitabo sa kalibutan. Wala lang magsulti si Jesus mahitungod sa timailhan dinhi. Iya lang gisulti ang mahitabo. Pero mauna ang nagpamatuod nga mao na mahitabo. Ato masabtan sa pulong giingon man dinha sa 29, diha ini katapos sa kalisdanan. So dunay kalisdanan nga moabot dinhi sa kalibutan mga igsoon. Di nga dili usab angay natong kabalakan tungod kay kung ikaw ana kay Kristo sa imong kinabuhi, ana kay Dios sa imong kinabuhi, luwason kamo niya nang higayon na. Dili kamo makatagamtang, dili kamo makasinati niya ng kalisod, kasakitan tungod kay gipahimangnuan na kamo sa Dios ug luwason kamo sa Dios niya ng panahon na. Unsa may gisulti ni Jesus sa Mateo 24:15. Atong tan-awon mga igsoon, gingon dinhi. Busa ini kakita ninyo sa makalilisang nga pagpasipala diha sa templo nga gisgutan sa propeta nga si Daniel nga magtindog sa dapit nga balaan. Unsa may giingon dinhi aron atong masabtan. Ang makililisang nga pagpasipala matod pa na sa English nag-ingon na siya abomination of desolation. Antichrist. Mao na ang Antikristo. Kanunay ni nato nga mabasa kining maong bersikulo. Ang magbasa nini. Si Jesus mingon nga kung imo makita ang makililisa nga pagpasipala, mao kana ang Antichrist nga padulo ngadto sa templo, ang balaang lugar. Ang timeline na ang panahon niya na mga igsoon mahitabo na sa og nakasinati mo sa eschatology ang 7 years of tribulation. Mahitabo ni sa tunga-tunga sa 3.5 years, sa 7 years nga gitakda sa Dios nga kalaglagan o kasakitan sa kalibutan. So unsa may iyang gipahimangno dinhi? Matud pa ni Ginoong Hesus, pakagiwa sila nga anaa sa Hudiya ngadto sa kabukiran ug siya nga anaa sa atop ayaw pa kanauga aron sa pagkuha sa kabtangan nga anaa siyang balay. Ug siya nga atoa sa uma ayaw pa napabalika aron sa pagkuha sa iyang kupo. Ug alaot ang mga mabdos ug mga may masuso niya ng adlaw. Pagampo kamo nga unta ang inyong pagpangagiw dili mahiatol sa tingtugnaw o sa adlaw nga igpapahulay. Klaro man kaayo ni ang iyang pahimangno. Ang iyang gipasabot ini. Kung moabot kining higayon na dagan, managan ta oy. Di ta magpaabot. Managan sila. Mateo 24:21 nag-ingon dinhi, kay moaboton niya ang dakong kalisdanan nga wala pa mahitabo sukad sa sinugdanan sa kalibutan hangtod karon ug dili nagayod mahitabo pa. Munay kalisdanan nga ilikay kita mga igsuon. Ug at mangutana ta asa man ni nga tribulation. Kung sundo na ito kung unsay gisulti ni Ginoong Hesus, mao kana ang higayon nga ang Antichrist mulingkod na ngadto sa templo. Mulingkod na ngadto sa templo ug moangkon siya sa iyang kaugalingon nga siya ang Dios. Unya moabot ang dakong kasakitan, the great tribulation. Mao nang gitagaan kita og pahimangno sa Dios. Katong anaa sa atop ayaw pa kanauga. Ang atuwa sa uma, ayaw pa balika. Ug alaot ang mga mabdos. Ug ang naudunay mga pagampo kamo nga unta ang inyong pagkagiw dili mahiatol sa tingtugnaw. So gipahimangnuan ta nga mo hawa ta. Mo kagiw ta.
Wala pa magpakabana na to ang Dios. Muingon na gyud siya, bahala nagunsay mo dangatan din na kamo nay bahala diha. Apan himangno siya kanato. Mingon din na sa 24, Mateo 24:21, kung maabot unya ang kadakong kalisdanan nga wala pa mahitabo sukad sa sinudanan sa kalibutan hangtod karon ug dili na gyud na mahitabo pa. So grabe kayo, hindi pasabot niya na. So atong tan-awon kini gitawag nato Antichrist sa pinadayag. Pinadayag 3:c bersikulo 7 nag-ingon diri. Siya gitugutan usab sa pagkigubat batok sa mga balaan. So sa ato pa kining Antichrist mga igsuon, gingon din nga gitugutan usab pagkigubat batok sa mga balaan, sa mga santo, sa mga saints. Mao nang moabot ang panahon mga igsuon nga atong mahibaw-an sa unahan ini magpadayon ta nini ato ang sermon sa atong sunod pa mga sesyon, makita nato nga ang mga balaan mao ni ang kuyog ni Ginoong Hesus magkigbugno, magkig-away, magkigubat nining Antichrist nga diin mao gisugo ni Satanas aron pagsabwag og kadautan dinis kalibutan, aron paglaglag sa tanang katawhan. Mao nay atong makita so moabot, no? Naging usab dinhi ug kaniya gihatag ang kagahom ibabaw sa tanang kabanayan ug katawhan ug pinulungan ug kanasuran. So tanan. So ato hinumduman ang timeline ana higayon ang moabot man nagsus diyang muadto na ang Antichrist dito sa templo. Kaning Antichrist mga igsuon dili ni si Satanas ha. Kining Antichrist mao ni iyahang right hand. Mao ni yang gisugo aron pagpakatap sa iyahang mga demons diri sa kalibutan. Dili ni siya mismo. Lahi ni siya. So kung atong tan-awon sa demo adto ang Antichrist sa templo, mao kana ang pagsugod sa oras ang gitawag nato og the Great Tribulation. Ang dakong kasakitan. The tribulation of Satan, not the day of the Lord. Dili ni mao ang mga igsuon nga ang pag-abot ang kalaglagan nga ihatag sa Dios kanato. Dili ni mao ang gipasabot ini nga Great Tribulation kun dili mahitabo pat kini una ang adlaw sa Ginoo. So grabe ang pag-ayag. Grabe ang himo sa Dios sa iyang katawhan aron magpabilin kining matinud-anon diha kaniya. So ningon si Jesus dinhi kadtong mga adlaw sa wala pa niya ipamubo, no? Matod pa sa Mateo 24, nagingon sa Mateo 24 bersikulo 22 ningon ug kuan ang gidaghanon niadtong mga adlaw wala pa paubsi, wala gayud untay tawo maluwas apan tungod sa iyang mga pinili ang gidaghanon niining mga adlaw paubsan. Unsa may gipasabot nini? So dunay nahitabo mga igsuon nga holy intervention o sovereign intervention sa Ginoo nga sa paghimo og kalaglagan ining gitawag nato og Antichrist, iyang gipamubo ni Ginoong Hesus ang adlaw tungod kay iyang pasagdan walay mahabilin kanato bisag usa. Dili ang 3.5 years nga iyang gipamubo, dili ang higayon, dili ang timeline kundi gipamubo niya ang gihimo sa Antichrist nga kalaglagan. Dili ang panahon. Matod pa sa Mateo 24:29 nag-ingon diha ini katapos sa kalisdanan niadtong adlaw ang adlaw mungit-ngit ug ang bulan dili na mohatag og kahayag ang mga bigituon mga tagak gikan sa langit ug matay og ang mga gahom sa kalangitan. So unsa man ning adlaw gipasabot ni Ginoong Hesus dinhi? Pag-ingon niya diha no? Human sa tribulation niya ang adlaw mao na ang higayon ng mga tagak ang mga bituon ang adlaw dili na mo siga, no? Ngano man tungod kay mao kana ang timailhan sa adlaw sa Ginoo. Mao nag-ingon ni Joel, propeta Joel ug uban pa mga propeta sa daang tugon mausab kini ang giingon ni Ginoong Hesus. Nagkasabot, nagkatakdo gyud ang ilahang mga pahimangno gikan sa daang tugon hangtod sa bag-ong tugon. Unsa may giingon dinha sa Mateo 24:30? Atong basahon mga igsuon aron di ta magduka, no? Sige, atong basahon ang Mateo 24 bersikulo 30 atong dunganan. Ningon niya, unya magpakita diha sa langit ang ilhanan sa anak sa tao ug unya ang tanang kabanayan sa yuta magminatay ug ilang makita ang anak sa tao nga moabot nga sinapwang sa mga panganod sa langit uban sa gahom ug dakong
himaya. Mao na ang mahitabo. Mao ni ang anak sa Dios, kini sa mga anak sa Dios. O anak sa tao, nga gi-address po na dinis kalibutan. Si Ginoong Hesus na. Mao na mo balik ni sinapuang Dios panganod, kuhaon sad mo. Para makalikay mo ng dako kayong kasakitan. Kung atong tanawon mahitabo, una, ang makalilisang pagpasipala, diin mao ni ang Antichrist, misulod nga to sa templo, nga miangkon siya, nga maong Dios. Ang sunod ana, ang gitawag nato og tribulation sa Antichrist, dili ni ang tribulation sa end of times. Ang tribulation ni ngadto sa Antichrist, nga naghimo og kalaglagan sa mga tao. Mahitabo kini ni kahuman ini. Apan si Jesus gipamubo ang adlaw sa tribulation sa Antichrist aron dili moabot og 3.5 years ang pag-antos o pagpatay niya sa mga katawhan sa Dios. So kano sa ni gipamubo ni Ginoong Hesus, wala ta masayod. No? Apan iya kini gyud nga buhaton. Makita nato ang timailhan pinagi sa adlaw bituon ug ngitngit. Moabot si Jesus diha sa panganod sa iyang kahayag ug maglamdag sa panganod. May isa mahitabo niya na nga moabot ang kangitngit, ang gitawag natong tribulation. Mapawong man ang adlaw, mapawong man ang bulan, mawa man ang mga bituon, wala na idanag kundi kangitngit na apan si Ginoong Hesus inig abot niya sa panganod, siya ang muhatag og banwag sa tibuok kalibutan ug iyang luwason ang iyang mga katawhan. Mao na ang mahitabo mga igsoon. Mao ni ang tugbang ni Joel nagpasabot siya nga adlaw sa Ginoo mahitabo gayon. So kung atong tan-awon ri matud pa ni Jesus sa pinadayag, ni Juan sa pinadayag ningon siya, og sa pagbukas niya sa ikaunom nga silyo, akong manakita nga dihay usa ka kusog nga linog ug ang adlaw miitom sama sa sako nga nahimo gikan sa balhibo ug ang tibok bulan nahimong daw dugo. Ug ang mga bituon sa langit nangatagak sa yuta sama sa nangatagak mga hilaw nga bunga sa kahing igira sa diha nga kusog-kusohon na kini kusog sa kusog nga hangin. So dili lamang si Isaiah, si Joel, si Ginoong Hesus apan gisulti usab kini sa pinadayag o sa revelation ni Juan nga susama gihapon sa mga panghitabo. Si Apostol Juan naghatag nato og sama sa larawan nga timailhan sa adlaw bituon ug bulan nga mungit-ngit. So daghan kaayo mga igsuon mapamatuod nato nga kini mahitabo gayon. Nahitabo kini sa diyang giablihan ni Jesus ang ikaunom nga silyo. Unsa ning ikaunom nga silyo? Ato nang i-elaborate, i-explain sa sunod nato nga sesyon. Ningon dinhi sa pinadayag 14:15, ang langit nahanaw sama sa usa ka basahon nga gilukot ug ang tanang kabukiran ug kapuluan nangabalhin gikan sa ilang matag usa ka dapit. Unya ang mga hari sa yuta ug mga bantugan tawo ug ang mga general ug ang mga dato ug mga kusgan ug ang matag usa ulipon ug taong gawasnon nanago sa mga langob ug sa mga pangpang sa kabukiran. Tanan mga tao, klase sa tao, halangdon, kabus, timawa, adunahan, bahandianon, yan ang higayon na managan. Mutago, magpalayo sa kaligutgut sa Dios. Mao ni gingon ni Ginoong Hesus. Unya sa pinadayag 6, gingon usab dinhi sa propeta. Mao kini ang gingon ni propeta Isaias nga nag-ingon nga ang tanan nga dili magtutuo sa pag-abot ni Jesus sa iyang himaya managan og manago. So ngano man. Sa pinadayag 16:17 nag-ingon og nag-ingon ngadto sa bukid ug mga pangpang mga tao ni nga nanagan ngadto mga igsoon katong mga makasasala, katong mga nahadlok sa Dios, katong nahadlok sa kalisang ug kaligutgut sa Dios. Nanagan sila sa bukid ningon dinhi tumpagi ug tabuni kami gikan sa naong sa naglingkod sa trono. So grabe ang kalisang nila sa Dios tungod kay ila kining gisupak ug sila wala motuon ini. Ug gikan sa kapungot sa nating karnero, kaning nating karnero mao ni ang Lamb of God si Jesus Christ. Kay miabot na anda kong adlaw sa ilang kapungot ug kinsa bay makasugakon ini. Wala gyud. Siguro karong panahon na daghan kay tang mga nakasinati sa ako nang giingon nga mga mapahitason. Kanang gitawag nato na nga kumadunggan mata pobre. Nasay uban nga way kaluoy, mapintas. Kana bang mga ngalan nga atong ipangalan sa mga tao nga wala gyud pagbati sa iyang isig kaingon. Ngano man. Tungod kay wala sila Dios ilang kasing-kasing. Wala sila Dios ilang kinabuhi. Ug ilang nakita sa ilahang kalibutan ang ilang kaugalingon.
self-centered people nga ilang gitan-aw ang ila lamang kaayuhan. Bahala na magmaunsa mo din ha. Basta siguro lang ning ako. Mao na sila mga igsuon. Si Jesus misulod sa kangit-ngit. Mibalik siya nga gamhanan ug sa dakong himaya ug ang mga dili magtotoo nagsugod gayud og tago og nanagan. Tungod kay nasayod sila mga igsuon unsa ang kaligutgot sa Dios. So mao ni ang nanghitabo. Ang una, ang panganod mungit-ngit. Mao ni timailhan gihatag kanato. Dayon si Jesus mubalik. Dayon si Jesus mubalik, unsa may nahitabo sa mga tao? Nanagan. Nanago ngadto sa bukid. So unsa man gyud ni ang pangutana nga atong gituki karon, unsa man ang adlaw sa Ginoo, unsa may sinugdanan niini? Ug kano sa akin ni mahitabo. So ang unang pangutana sa unang tugon ng panahon sa mao ni ang panahon sa kaligutgot sa Dios nga gitawag nato og adlaw sa Ginoo. So mao to ang ikaduhang pangutana, nasayod kita kun unsay pangitaon, naghatag ang Ginoo og timailhan nga mga adlaw ug bulan bituon mungit-ngit. Kini mahitabo sa dili pa moabot ang adlaw sa Ginoo. Mao na ang timailhan ihatag kanato. So kung atong tan-awon mga igsoon, atong i-recap mura ang biblikan nohon. So Bible, ebidensya na sa Biblia, nagtumo nga ang adlaw sa Ginoo magsugod sa ikaduhang bahin sa 7 ka tuig. Ug dili ka makakita og lain pa mga verses sa tibok Biblia nga naa ang adlaw, bulan ug bituon mungit-ngit diha pa ang 7 ka tuig nga period kundi anaa sa taliwala. So kung atong tan-aw naglisod man, lisod man kini sa kalibutan nga pisikal. Usa kini ka maayo nga panahon sa atong espirituhanong kinabuhi. Ngano man, tungod kay ang mga tawo nga naa ni Kristo pagaluwason nining panahon na. O kini ang mahinungdanon nga inigabot sa maong panahon, timan-an nato, nga inigabot sa maong panahon, anaa na ikaw ug ako sa eksakto nga lugar diha ni Kristo. Anaa ka na sa eksakto nga panon diha ni Kristo. So daghang mga tawo nga namati og sayo pug tingog. Daghang kay mati ta mo istorya nga halad, kuana ka nang matapos ng kalibutan, unsang tuiga, nakadungog ba mo ana? Pila na kadagka tao ang naghatag ng prediksyon nga motapos na ang kalibutan niadtong 2012 ingon na sila maguba ng kalibutan, pero unsa naman taron 24 na. Walay nahitabo. Ang Biblia lamang makaigsoon ang makatudlo kanato ug makahatag kanato og tukma ug insakto gayon nga panahon diin moabot ang kalaglagan sa kalibutan ug sa iyang katawhan. Ang adlaw sa Ginoo, ang kaligutgot sa Dios, na anaa kanunay, o kinahanglan nga dili kita maiapil o may lakip niya na. Apan kung atong tan-awon mga igsuon, ang maayong balita, mao ni nga ikaw o ako, luwason sa Dios sa panahon nga mahitabo kini. Dunay usa ka sugilanon mga igsuon, panahon ni human atong World War I, no? Nahitabo ni siya sa usa ka lugar didto sa Amerika. This is a true story, mga igsoon, no? Sa basahon ni E.W. Tozer, usa ni kasugilanon nga ako usab isulti ninyo. Gisugid ning sugilanon na ako sa isugid ninyo. So gitawag niya ang libro nga The Attributes of God. Human sa World War I, ang Amerika o United States, doon ay nag-allocate sila og kwarta alang sa orphanage tungod kay grabe ang kalisod ni adtong panahon na. Daghan kay mga nangasakit, daghan kay mga nangamatay. No? Unya, usa ka tawo nga adunay gidala nga bata nga daot kaayo. Yang gibitbit. So niabot ang in charge dito sa ato pa na DSWD, sa ila kato sa orphanage. Niduol niya. Iyang gihatag ang iyang anak. Ikaw na'y bahala ang akong anak. Ikaw na'y pakaon, ikaw na'y buhi. Kay ako masakiton, daot na kaay ko, wa na ko'y mahimo, wa ko'y pangita. So iyang gihatag atong in charge.
Di nangutana ang in charge, ningon siya nga, ikaw ba ang amahan? Kaya wala naman inahan, siya naman na dito. Gutom na kayo sila, ang bata, payatot kayo, buknit. Kaya ba mo ko sa buknit? O, mo kibaw. O, kana, bukog na lang og panit. Nga gamay na lang kuwang, mo padulong na nga tos mamingaw nga lubnganan. So, iyang gihatag sa in charge, ning siya nga, ikaw na'y bahala ning akong anak, wala ko mahimo. Gikan ko sa prisuhan, wala ko'y pangita, masakiton ko, di magdugay, mawagtang ko. Ikaw na in charge sa akong anak pagpadako. So pag ingon niya, ikaw ang amahan, ingon tong in charge niya, ikaw bang amahan siya? O ako ang amahan siya, suri kayo. Buong siya ka naman. Suri kayo, sir, kay dili man mi mo dawat anang dunapay ginikanan. Ang amo ang hatagan aning pabor sa orphanage. Katong wa na gyud ilong tuapos gyud orphan na gyud sila, walay amahan, walay inahan, walay parinti. So ningon ang amahan, okay, ako'y arrange ana. Kuha niyang kao, yung gihatag atong tao, gihatag niya ang bata, niya niguwa siya. Unsay nahitabo, nagpakamatay siya. Ningon man ang in charge. Hangtod buhi pa ang usa sa ginikanan nining bata, dili gid mi makasuportar niini. Mao to ningon ang amahan, aw ana ra di ay, sige ako'y bahala, ako'y arrange dito sa gawas. Niguwa siya. Iyang gikutlo ang iyang kinabuhi. Ngano man. Mo reflect kini mga igsuon sa atong kinabuhi diha ni Kristo. Sa diyang pagtanaw sa Dios nga amahan ang kalibutan nga angay ng pagalaglagon tungod sa grabe nga sala nga nahimo nato ngadto kaniya. Sa diyang mihukom na siya nga tapuso na niya, gunubo na niya ang iyang mga binuhat. Kitang mga katawhan pagalaglagon. Apan gigunitan ni Jesus ang atong mga kamot ug gipagunit ngadto sa Dios amahan. Ningon siya, ako'y arrange. Unsa ni tabo? Siya ang miangkon sa tanan. Siya ang nagpalansang sa krus alang kaninyo ug kanako. Ingon ni ana kadako ang gugma sa Dios diri kanato mga igsuon. Ang sugilanon nga ato ang gisulti karon susama kini sa gihimo ni Ginoong Hesus. Apan wala lang kita magpakabana. Walay tao nga makahimo niini bisag unsa pa kasuod kanato mga igsoon, atong mga miyembro sa pamilya, atong mga kaigsuonan, mga kaila, walay magpakamatay alang kanato. Tingali na agi mayong tao magpakamatay pero dili na nimo makita. Pero sa Ginoong Hesus kinsa iyang gipakamatyan, kitang tanan walay gipili tungod kay iyang gipakita ang kadako nga sa gugma. Ang amahan nagpakita niya ang dakong gugma nga bisan pang iyang bugtong anak. Ug ato mahitabo na sa ato bugtong anak maurang usa. Mo pagi sakripisyo dili lalim. Mo na atong hunaon mga igsuon nga ang gihimo ni Ginoong Hesus mao'y ultimate nga solusyon nga ang kitang tanan mga katawhan makabaton og kaluwasan. Wala pa si Ginoong Hesus, wala na ta karon. Matod pa sa taga Roma 5:9 nag-ingon dinhi, ug kay karon nahimo naman kitang matarong pinaagi sa iyang dugo ni Ginoong Hesus. Labi pang luwason kita pinaagi kaniya gikan sa kapungot sa Dios. Sa basahon sa taga Tesalonica 1:10 nag-ingon dinhi, ug ang nagpagpaabot sa iyang anak gikan sa langit nga iyang gibanhaw gikan sa mga patay, si Hesus nga nagluwas kanato gikan sa kapungot nga umaabot kapungot sa Dios nga amahan. Una Tesalonica 5:9 nag-ingon, kay ang Dios, itong basahon mga igsoon, dungano na ito pagbasa ni. Matod pa, kay ang Dios wala magtagana kanato alang sa kapungot, kundili aron pagkabot sa kaluwasan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Atong pagpakan atong buhi Dios sa mga igsoon. Salamat sa Ginoo. Ang mayong balita mga igsuon mauni nga ang Biblia klaro kayo nga nagsulti og nag-ingon nga ang mga Kristohanon nga dunay relasyon ni Ginoong Hesus makalingkawas ug maluwas sa kapungot nga moabot nga oy gitawag ang adlaw sa Ginoo. Amen ba? Ingon ni ana ang mahitabo kanato sa umaabot nga adlaw. Busa kun naman kaninyo mga igsuon nga gusto mo sinati ni ini.
Nga gusto mo dawat ni Ginoong Hesus nga mahimong personal nga manuluwas og Dios ilang kinabuhi. Kamo lang personal ninyo. Wala magkinahanglan og taas kay nga pag-ampo. Tungod kay nasayod na ang Dios. Sa wala pa nato lituka kanang mga pulunga. Nahibalo na siya kung unsay atong gipangayo. Muduol kita karon ni Ginoong Hesus mga igsoon atong dadon ang atong kaugalingon ngadto ni kaniya. Sa mubo lang nga inyuhang pagampo nga mangayo mo kapasayloan sa Dios. Ug inyong pangayoon nga si Ginoong Hesus mahimo ninyo nga Dios ug personal nga manuluwa sa inyong kinabuhi. Inyong angkunon ug atong angkunon nga kita makasasala, dili kita makaluwas sa ato ang kaugalingon. Ug siya lamang ang bugtong makahatag og kaluwasan. Ang hamubo nga pag-ampo bililhon sa Dios kung kana kinasing-kasing. Kapasayloan atong pangayoon sa Ginoong Hesus mahimo natong Dios ug manuluwas sa atong kinabuhi. Ug gikan karong higayuna atong isurrender ang atong kinabuhi ngadto sa Dios ug siya nay mudumala nini tungod kay siya man ang tag-iya sa atong kinabuhi. Tagaan ko kamong mga usa ka minuto lang sa hilom. Musangpit mo ni Ginoong Hesus. Pangayoa siya nga mahimo ninyo siyang manuluwas sa inyong kinabuhi. Mahal mong langit nun, salamat Ginoo. Salamat Lord sa imong mga katawhan nga niya dinhining maong dapit. Salamat Ginoo Lord sa pabor nga imong gihatag kanamo, sa mga pagtulunan nga imong gitudlo kanamo nining kahaponon. Dawata Ginoo ang ilang gihangyo diha kanimo, ang desire silang kasing-kasing Ginoo Lord nga makabaton sila og Dios ug manuluwas sa ilang kinabuhi nga mao si Ginoong Hesus. Salamat Ginoo nga ikaw gayud ang Dios nga mahigugmaon. Ikaw ang Dios nga matinud-anon sa imong mga saad. Salamat sa imong mga pahimangno Ginoo Dios nga imo kaming gipa sidan-an nga moabot gayud ang katapusan ug moabot gayud ang kalisdanan sa imong pagpanudya. Apan imo kaming luwason kung kami anaa diha ni Kristo. Busa man ning kahaponon. Nagampo ako Ginoo God nga mga pagtulunan nga nakutlo magpabilin sa ilang kasing-kasing, magpabilin sa among kasing-kasing ug amo kaning pagapuy-an sa matag adlaw sa among pagkinabuhi ning kalibutana diha ni Kristo Hesus. Salamat o Dios, dalaygon ka sa walay katapusan. Ini ang pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.